Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Munyika. Ha? Magbatabang ko sa guard. Aron way daw itong may tabo na mo. Ha? Aron mo may tabo na to. Dali na. Uy, ma'am. Ma'am, kung sino tabo ni mo? May kunot mo ka sa imudugan. Ayaw to katagay taki niya, mama. Malugusan kita ka. Ayaw yun na, ma'am. Ayaw yun, ha? Ayaw yun. Maraga. Bugard, Oh. nakadungog kong buto-buto. Oh, uy, puro na kagimitan niyang bluhan. Tingali ko na onaran ni Moy. Dali na, dali na. Ayaw, sige, binuang. Ay, sige na. Nasa auto, Bugard. Tara. Asa mo ka na ako makita si Dumatio? Paitoy. Asa mo ka na ako sila pangita? Sir, kita ko yan na, uy. Tinayali ka ng imong timog. Sorry. Tayon. Ako lang gunit mo ni kabi. Ako lang, good. Katigalig makasamok ni mo. Ay, di lagi. Bilang akong munika, baby. O, sige. Ikikugos ni Day Barbie, o. Ayaw hilak munika. Gawas lagi to din eh. Gunit lang, papa. Mateo, hain mo ni mong giingon ni Agianan. Dali. Sunod na ako. Sigurado ka makagawas na din, eh. Wa man tao. Gawas juta. Basta sunod lang na munika. Aw, gunit lang noon nakupi. Ayaw na. Magsunod lang ko ni mo. Okay. Asa mo ka na ako makita si Mateo? Ingon si mama, nasakpan na si Mateo. Haim ka sila. Di sana ako mahimong tawgon. Ingalig embargo ang niya cellphone. Ug may bawaan na hinuon nila. Nila ni Amy nga niasa ko din eh. Pero ingon si mama, dako na gid ang ilang pangayoon kung hangtod ko ilang masakpan. Bala na, pupadayon na ko sa paglakaw. Oh, may bike kong nakita. May mong naadya taguy sila si Sarah ug ang among anak hangtod na si Mateo. Ni abasag ka ang mga pulis. Dali, Sarah. Ayaw pala yun na mas munika. Ayaw ko ganaw na, Mateo. Mateo, timaniha. Doon na ka ni makakita na to. Unaha jud pagdasa mo niya ka palayo din, eh. Sige na, magawas na din, eh. Mayo kayo, pa'y tao. Dali. Dali, Sarah. Ayaw lang ko guniti. Ang bata mo siguro, ah. Basta kayo mo na to, ha? Doon na gani makakita na to. Siguro agad pagpalayo ang bata. Ato ng tawgon ang inahan aron kuhaon na ang ransom money. Okay. Dili ta din himanawag kay maklaro ang palibot. At tutas unahan, Kitsa may makiksulti. Ako ba gihapon? ikaw lang gihapon ayaw kalimot ha. 20 milyones na ang ilang pairanan nato. Kadaghang kwarta, ana, Roger. Sige na, kinahanglang dili ta mag-usig og panahon, Eme. Tingalig doon na nangita sa mga biktima. Adto ta sa gitawgan nato, kay minus ang kasaba dito. Tingalig dali rang matultulan kining dapita. Tana. Kinahanglang madali ang pagkuha nato sa kwarta. O gunsay mahitabo sa mga biktima, human nato makuha ang kwarta. Ikaw, unsay imong plano? Patyon ko ang inahan sa bata. Nagkasambol siya sa imong pananaw? Nakaminos siya sa akong pagkababay. Okay. Bahala ka na sa mga biktima. Oh, Isa tumisingit. imong tao, tingalig doon na nakaikyas. Dali una to magsusi. Dagan, Mateo. Ipalayo tayo ng bata. Dali. Ikaw! Ako rin may bawas akong kagalingon. Kinahanglan ato sila malingla. Siguro pagtago ang bata. Dali.
Kang Sara katong singgit. Kinangla ako siyang maluwas. Oh, Tora si Sara. Kinuha ko, murag naligas siya. Dalian ko siyang tabang, mintas wapay nakakita niya. Kasakit sa kutil. Maglisod ako kapas ni Mateo. Sara, dali, gunit ako. Kailangan makalayo tanin eh. Dali na. Si Mateo, Dani ang bata. Ato pagkitaon si Mateo. Dali. Huwag ka ikiyasan din eh. Oh, Si Emmy. ay sagtag na. Gunitan yun ako. Magpalayo ta. Dali. Anton, gipusil ta. Dagan! Ikis-ikis na pagdaga, dali! Agwandahan ang kasakit si Mutil! Agwandahan! Dali na! Agwandahan yun! Gukta ninyo sila! Kung mahimo, pusila na lang! Aron dili na tamahago! Animal! Nakakita gyud sila kaikiyasan! Duha nang nakaikyas! Animal! May apas gyud ay si Anton! Animal! Ayaw ko sige ang imong mga bala, Emily. Tigalig may magkadungo ka na. Mamiligro pat din. Kinahanglan silang madakpan! Ayun, sige ilak akong munika. Niyaman, papa. Dali, may living doll. Wanay, mapailak di mo. Kita na naduad din eh. Ako ka lang munika. Kana, kugos naman papa ni mo. Luwas na ka. Di nagpakitas mga monster. Sakit na kayo ang akong tiil, Anton. Di na nakumalsa. Ako lang kang alsahon. Aron makapalayo ta din eh. Bihain na lang ko. No, di na mahimo. Ako rin makahasol din nyo. Sakit-sakit ka nga akong tiil. Bihain na lang lagi ko, Anton. Dili lagi mahimo. Dali na. Maayo pang pusuringder ka lang eh! Pusilang takit ka! Kung ako, tika makita! Ang animalay. Bihain na lang lagi ko. Dali. Kinahanglan palayo ta din eh. Dali. Anton, nga pang iba pa mo kong kialsa. Bihain na lang lagi ko din Dili eh. lagi mahimo, Sara. Kinahanglan maluwas ka. O ang atong anak. Ingon ka mo ni anak, kay importante sa ko kinabuhi, Sara. Mahal ko kayo ikaw. Ingon man sa atong anak. Nagtuwa kang makaikyas ka, Anton! Dili! Anton, naigo ka? Wala nagnaigo ko. Kilala makapalayo ta din eh. Ibutang ko ikaw sa luwas nga lugar. Balik ko na to sa Mateo, ang atong anak. Ibutang na lang ko. Naigo ka. Ayaw paglihok. Makalabag ta niya ng kagugngan. May kataguan ka na. Balik ko sila sa Mateo, ang atong anak. Animal, nawa sa akong pananaw sila si Anton o ang iyang ex. Hain naman sa gani si Roger. Oh, mga pulis. Nganong doon ay mga pulisman? Nganong pulis? Roger! Roger, nganong doon na may mga pulis? Ako munika, kadungog ka. Doon na muluwas na to. Dali. Sugaton na to mga pulis. Luis, sabak ko, munika, oy. Kadungog ka. Dagana, pinakan lamigas, oy. Paak ni mo, munika. Ato, patyon, mga lamigas, ha. Biya na din eh. Ato na ta, mga pulis. Yay! Niana, ato hero! Ni Karaday din, ha? Waka hadlock, mga pules, ha? Yay! Niana, mga hero, dakpon na mo! Kinsay dakpon, ha? Kinsay dakpon? Ko, Jod ko, And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!